inyo makita karon ang kini mga ebidensya nga mga methamphetamine hydrochloride o kaya known as shabu nga na-confiscate sa mga pipila ka mga anti-illegal drugs operation sa PNP o PDEA. Ilang gibutan diri niya ang makahilabot ani mga higala, no? Ang ato lagi mga chemist, ang ato mga na-assign no, nga mga chemist sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 o PDEA 7. Kini mga shabu ug mga party drugs mukabati sa 11 kapin nga kilo nga dunay gibada-bada nga maubos sa $80 milyones pesos. Sa kato mga sigreklamo diya si Bugulbol nga nalisunugon kani nanagid diri bati mo reklamo po mo. Onya mo ni diri dili ni live record ni. Onya gigwardyahan gyud sa tabaga sakop sa PDEA 7 no ato baga kung onya before sa mao nga kalihukan dula pahimuon niya kini mubo nga programa pag-recognize sa mga bisita mga higala nya di pwede basta-basta magasud kay nagakordon kung sa company kung sa crime scene mo na siya ang police line but kini PDEA line pasabot ni nga bawal ang dili pwede o ang dili authorized person nga masud nini maog dapit sa area diyan tasud sa cosmopolitan nga punerarya dili way patay diri ko dili masabog surugon may buntag sa to nga mga viewers sa YouTube kini yung higala Benji Telisik may buntag.